puso, mag-I am ready sa mauwanong Christmas weekend. Matod sa Pag-asa, epekto paghihapon kini sa gibantayang low pressure area nga awahing nasingpatan mga 355 kilometers east-southeast sa Surigao City. Mubo pa hinon ang tsansa nga mamahimo kining bagyo gumikan sa kusog nga hanging amihan. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipaabot ang pag-uwan sa halos tibok Visayas ug Mindanao sa mosunod nga mga oras. Posible sab ang uwan sa pipila ka bahin sa Northern ug Southern Luzon. Ugma sa buntag, uwano na ang dakong bahin sa Southern Luzon ug Visayas. Sa buntag usab sa Pasko karong Domingo, uwanon ang pipila ka bahin sa Bicol, Mimaropa Region, Visayas ug Mindanao. Dako ang tsansa sa uwan sa uban pang bahin sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao sa hapon ug sa gabii sa Christmas weekend. Magwan usab sa pipila ka bahin sa Northern Luzon.